Higala. Nakita na ba mo sa ganda nga pamulak? Oh, kung tinanong nga ganda, namulak. Kan kayang bulak. Mayra ba ni siya ilambunan niya ihaplas sa giubo og sipon sa mga bata. Awa. Abi man ako ni ang ganda og dili mamulak. Pamulak di ay ni di ay. Ang sila ka dili ko ni ag pamulak. Nganong ako namulak man. Ang awa gani.